Ang Dios nagpadala og usa ka tawo nga ginganlag Juan aron pagsaksi ngadto sa mga tawo mahitungod sa maong kahayag aron ang tanan makadungog sa mensahe ug motuo. Si Juan dili mao ang kahayag apan miani siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Ang matuod nga kahayag muanhi sa kalibutan aron ang tanan madanagan sa kahayag. Ang pulong dinhi na sa kalibutan. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan apan ang kalibutan wala muila kaniya. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Nahimo silang mga anak sa Dios dili sa tawhanong paagi o pagbuot. Ang Dios mismo ang naghimo kanilang iyang mga anak. Ug ang pulong nahimong tawo ug mipuyo uban kanamo puno sa grasya ug kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya nga iyang nadawat, ingon nga bugtong anak sa amahan. Misaksi si Juan may tungod kaniya ug misinggit. Siya ang akong gipasabot sa akong pag-ingon. Siya nga maabot sunod kanako, labaw kanako, diha naman siya so wala pa ako matawo. Gikan sa naghingapin niyang grasya, kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moises. Apan ang grasya ug kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Wala pa gayoy tawo nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo samahan maoy nagpaila kaniya. So dinhi sa tong gibasa igsoon higala nga sugilanon ug ako ning uluhan og mitungha ang kahayag. Pinaagi din sa kahayag igsoon literal ni siya nga kahayag makabuhat kita sa mga butang nga klaro, mga butang nga sakto, mga butang nga tarong. Aduna kitay kagawasan sa pagbuhat igsoon sa mga butang nga dili kayang buhaton diha panahon sa kangitngit. And actually diha gayud mismo kung atong ikumpara ang kangitngit no sa literal ni siya nga adlaw no, ang adlaw o gabi mas daghan tag mabuhat sa adlaw kaysa sa gabi. Kung atong hatag pagtagad ang atong lawas no, aduna na siya gitawag og body clock. Nga panahon sa gabi matulog gid na siya. No natural sa lawas sa tawo nga panahon sa gabi matulog gid na siya. Mopahulay ang iyang lawas ug sa adlaw mo trabaho gid na siya. Grabe ang sakripisyo anang mga nagtrabaho igsoon og gabi. No, ang ilang adlaw may ilang gihimong gabi ug ang ilang gabi may gihimo nilang adlaw kay gabi ang ilang tingtrabaho. So kay gihatagan ta sa Dios og igsoon higala og kining literal nga kahayag nan atong pahimuslan ang panahon ug atong hatagag pagtagad igsoon nga maningkamot kita nga mabuhat nato ang mga butang. Mga tarong nga butang, sakto nga butang, labi na tubangan sa Dios panahon sa adlaw. Atong hinumduman nga sa espiritual nga bahin sa atong kinabuhi igsoon, gikinahanglan kaayo sa matagusa nga makakaplag kita sa kahayag nga mao si Ginoong Hesukristo. And there was light, no, sa English pa. Ug kana nga kahayag igsoon mao si Ginoong Hesukristo. Og matod pa dinhi sa bersikulo 6 ingon siya, ang Dios nagpadala og usa ka tawo nga ginganlag Juan aron pagsaksi ngadto sa mga tawo mahitungod sa maong kahayag aron ang tanan makadungog sa mensahe ug motuo. Si Juan dili mao ang kahayag apan mianhi siya aron pagsaksi may tungod sa kahayag. Na makatandog lang kaayo sa kasing-kasing bano nga si Juan mga igsoon bisan tuod og tawo siya pero naa siya kasing-kasing nga pagpaubos. Wala niya mismo giangkon nga siya ang kahayag. Gani makaplagan nato sunan nga si Juan grabe o nahiabot sa punto siyang kinabuhi nga hilabihan niya kailado. Pero bisan pa ni anang tanan mga igsoon, naa gyapon sing kasing-kasing ang pagpabilin nga pag-angkon nga dili siya mao ang kahayag. Naabot ang kahayag kay adunay nagsaksi. Mao na nga nagpahinumdom usab nako ingon nga lagad sa Dios igsoon nga ang akong bahin lamang mao ang pagwali sa pulong sa Ginoo. Dili ko katungod ang pagbag-o sa imong kinabuhi, dili ko katungod ang pag-abot ni Hesus sa imong kasing-kasing igsoon. Dili na ako trabaho. Ang trabaho ko lang igsoon, ang kabahin ko lang sa gingharian sa Dios mao ang pagmantala may tungod sa kahayag nga mao si Ginoong Hesukristo sama kang Juan nga wala niya giangkon nga siya
Mao na igsoon higala ako gyud mong dasigon nga dapat si Ginoong Hesus ang inyong hari, dapat si Ginoong Hesus ang inyong Ginoo sa inyong kinabuhi. Kay ugaling ako na hinuon mahimon yung idolo igsoon, delikado. Kay bisan si Juan dinhi atong makaplagan nga niabot sa punto siyang kinabuhi nga nahimo siyang bantugan pero wala niya giangkon nga siya kadto ang kahayag. Kining pag-anunsyo mahitungod sa kahayag nga mao si Ginoong Hesukristo, dili ini siya lalim nga trabaho ni Juan, nga mga trabaho sa mga lagad sa Dios. Because again, dili tanang tawo mo dawat. Ang nakanindot lamang igsoon higala kay adunay pulong sa Dios nga nagpalig-on, nagpahinumdom kanamo, nagpahinumdom kanimo nga kung ugaling man nangandoy ka nga kanang tibok nimong pamilya, maganoy nimo sa tiilan sa Dios igsoon. Ang imong kabahin lamang mao ang pagkinabuhi sa kamatuoran, pagwali sa pulong sa Ginoo, pag-share ngadto kanila sa gugma sa Ginoo. Ang trabaho sa Dios ang pagtandog sa ilang kasing-kasing aron maabot ang kahayag nga mao sa Ginoong Hesus, aduna gayoy pagwali. Ang kahayag kanunay gid sang mudaog sa kangit-ngit mga igsoon. Naalay ngit-ngit kung walay kahayag. Pero kung na ang kahayag, wala gid na ngit-ngit. Hinumdumi baya gayod nga si Jesus ang imong Ginoo. Dapat kung si Jesus ang imong Ginoo, siya ang imong rason nganong nabuhi ka nining kalibutana, kay ikaw ang nahimong rason ni Ginoong Hesus sa pagkamatay niya didto sa cross sa Kalbaryo. So ang ikaduha nga kamaturan igsoon may tungod sa kahayag na ay mga tawo nga wala mudawat sa kahayag. Na ay mga tawo nga milikay hinuon gikan sa kahayag. Na ay mga tawo nga naana sa kahayag unta pero gustong mulikay. Gusto na hinuon nga magkinabuhi didto sa kangit-ngitan. O kung dili man naanaw ta sa kahayag, unya naapamanggi mga panginanglan kay kini atong kasing-kasing naamanggi hawang niini nga si Jesus ra ang maka-fill in, si Jesus ra ang makapuno usahay didto nato mapangita sa mga tawo. Pero dili kung naamang ugaling hawang sa tong kasing-kasing, si Jesus ra ang makatagbaw niya na didto nato niya pangitaon, dili sa bisan asa. Kay siya ra gyud ang makahatag ni ana. Ang kalibutan hawang og walay hitsura. So kung wala ang kahayag igsoon higala, hawang gyud ang kinabuhi. So kung wala si Ginoong Hesukristo sa kinabuhi sa tao igsoon, hawang gyud walay hitsura atong kinabuhi. Kung pabilin ta dira sa pagbarog sa kahayag ni Ginoong Hesukristo mga igsoon, katong mga kaigsuonan, katong mga katawhan nga nangit-ngitan o naa sa kangit-ngit, pwede ito silang mahayagan kung makakita sila sa kahayag ni Ginoong Hesukristo sa imuhang kinabuhi. So, para sa mga kaigsuunan, kaigalaan nga nahayagan na sa kahayag ni Ginoong Hesukristo, pabilin sa pagkinabuhi diha sa maong kahayag igsoon. Kay kana nga kahayag nga mag-reflect sa imong kinabuhi, moabot gyud ang panahon nga makita na sa mga tawo, moabot gyud ang panahon nga sa ilang kangitngitan mga igsoon, makadangop sila sa kahayag nga imong gi-reflect sa imong kaugalingon nga mao ang kahayag ni Ginoong Hesukristo. Mausab na sa mga magwawali o sa mga kaigsuonan diha nga buot mo share sa pulong sa Ginoo. Kung na may wala may dawat sa pulong sa Ginoo, sige lang. Importante gibuhat nimo ang imong role nga mao pag-share kanila sa maayong balita. Ug ikatuloy igsoon, apan naagyoy mo dawat sa kahayag. Dinita mag-focus pag-ayo sa mga tawo nga midawat sa kahayag ingon sa pulong sa Ginoo igsoon sa bersikulo 12. Ngayon sila gihatagag katungod nga mamahimong anak sa Dios. Wow! Mao ni ang mayong balita nga sa diha nga mituo ka, misalig ka sa ngalan ni Ginoong Hesus. Gidawat nimo siya sa imong kasing-kasing igsoon sa sincero gayud nga paagi. Giatagan kag katungod nga mamahimong anak sa Dios. Naunsa man ang privileges or mga pribilehiyo sa anak sa Dios. Ang anak igsoon pwede na gid nang makapamaray. Di ba gud kiwa mo tawag bukag papa sa imong angkol? Di ba gud kiwa mo tawag kag papa sa imong lolo? O sa mga tao nga bag-o pa lang mo kaila? Di ba kiwa no? Wala tay katungod. Siguro sa ninong o sa ninang.
Oy, Disyembre na ra ba day, no? Pinumdum na tas to mga ninong og ninang diha. Sa mga ninong og ninang, no? Mutawag tag papa, mutawag tag mama. Kay siyempre gihatagan ta nila katungod. Now diha sa Dios igsoon higala, kung gituohan nimo, gidawat nimo si Jesus sa imong kasing-kasing, ang ingon sa pulong si Ginoo, gihatagan kag katungod nga mahimong anak sa Dios. Ug kini nga katungod igsoon dapat nato ni nga i-enjoy. Dapat nato ning ikalipay nga katungod nga gihatag sa Dios igsoon, kay kung naatay katungod madawat usab nato ang mga pribilehiyo. Makapamaray kita, makaduol kita sa Dios igsoon bisan kita lang. Sa diha nga moampo ta, sa diha nga motawag ta kaniya, dunggon ta niya, paminawon kaniya. Bisan sa panahon nga wa ka kabaloon sa iampo, pero gusto kang magampo. Gusto kang motawag sa Dios, pero tungod sa problema, tungod sa mga kasakitan, luha na lang ang mitulo sa imuhang mga mata. Wa na kakabaloon sa isulti. Apan ang pasalig sa Dios igsoon, usa sa kana sa pribilehiyo. Ingon sa Roma 8 nga makatawag na kita og Abba Father. Makatawag kita amahan ko nga naa sa langit. Lami tong mugampo ka nga mingon ka og amahan namo nga naa sa langit, nga tinuod ka nga anak. Pertinang ninduta mo na dako kay nga pribilehiyo nga nahimo kang anak sa Dios tungod kay mituo ka, midawat ka sa kahayag nga mao si Ginoong Hesukristo. Sa panahon nga moampo ka, mutawag kag amahan, dunggon jud ka niya igsoon sigurado kay gitagaan kag katungod ni ana pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Unya sa bersikulo 15 padayon tayo siya, may saksi si Juan may tungod kaniya ug misinggit. Diya ang akong gipasabot sa akong pagingon, siya nga moabot sunod kanako, labaw kanako kay diha man siya sa wala pa ako matawo. So nakanindot ni Juan igsoon sa diha nga niabot si Ginoong Hesus, sa diha nga niabot kining maong kahayag, iya pag yung gisinggit nga siya ang buot kong gipasabot, siya ang akong gipasabot sa akong pagingon, nga siya nga mosunod kanako, labaw pa kanako. Sa bersikulo 16, no? Gikan sa naghingapin niyang grasya, kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Kanang grasya igsoon, kanang pabor sa Dios sa imong kinabuhi. Kanang pabor sa Dios igsoon, wala na nimo hagui. Kanang gihatagan tag kasiguruhan sa atong kinabuhi nga langit ang atong paingnan igsoon, pabor kana sa Dios. Grasya kana sa Dios, matud pa sa Episo 2:8. Pinaagi kana sa iyang grasya og atong pagtuo kaniya. Napagisay sumpay sa bersikulo 9, dili kini inyong hinaguan aron walay makapanghinambog. Grasya sa Dios. Kanang nabag-o ang imong kinabuhi, grasya kana sa Dios. Igrasyahan ka sa Dios igsoon. Og sa naghingapin, gikan siyang naghingapin nga grasya, insya gihatagan ta niya sa walay puas nga panalangin. Actually, gipanalanginan man jud ka sa Dios. Actually, daghan mang panalangin ang Dios sa ato ang kinabuhi. Kaso lang di nato ni mailhan, di nato mabantayan nga panalangin kini sa Dios kay nagsige ta og kumpara ngadto sa uban. Daghan mang panalangin sa Dios igsoon, pero dili sama sa panalangin sa Dios sa imuhang barkada. Dili sama sa panalangin sa Dios sa imuhang igsoon, sa imong higala. Lahi-lahi ang pagpanalangin sa Dios sa matag usa. Aron mailhan nato, maangkon nato nga ang mga butang panalangin dai nigikan sa Dios igsoon, likayan nato ang pagkumpara ni ngadto sa uban. Kay kung magsigit tag kumparaan ni ngadto sa uban, mo resulta ra kini og insecurities. Kana bang magsigit tag pagmahay-mahay. Nga maabot ta sa punto maayo man siya kay naay papa, naay mama, gikan ko diha nga kahimtang. Wala ko'y papa, wa ko'y mama. Pero giyon sana ko pagkatawo, siyempre sa akong mama. Di, wala ko'y mama igsoon nga nagatiman ako, wa ko'y papa. Nga nagatiman ako, wa pagay may nakita sa kong papa hangtod ron, nga biological father, nangandoy pa ko. May nalang magkita, may panalagsa sa messenger, sa Facebook, tuwa silang Malaysia. Sa akong mama, natawor ako, igor ako gipakatawo sa akong mama. Gigamit sa Ginoong natawo ko, nahimugso ko.
pagkaugma namatay siya. Lahi ang pagpanalangin sa Dios kanimo ug lahi ang paagi sa pagpanalangin ngadto sa ubang tawo. Likayan nato ang pagkumpara niini aron makaplagan nato nga mailhan nato, maangko nato nga kining mga ginagmayng butang, mga dinagkong butang gipanalangin daini sa Dios nga di kanato mangigsuon. Kay gidanagan ka na sa iyang kahayag. Kana lang daan no, kanang midanag nga kahayag. Kana bang naanatay Kristo sa atong kinabuhigson, dako na kay nang panalangin sa Dios. Kung ikaw na nga nadanagan sa kahayag ni Ginoong Hesukristo, kaantigo ka nga moangkon nga bisan ka ng gagmayng mga butang nga gipresinati sa Dios kanimo, panalangin ka na gikan sa Ginoo.